Yes, ma'am, sir. Ma'am, ano sa'yo the best ninyong The best na mga flavor, sir, nami cookies and cream. Pangpalig-on sa inyong relasyon. Nasa ni dark choco diri, sir, ni buminuman ni kay para dili ngit-ngit inyong relasyon. Nasa tayo red velvet para sweet kanunay sa inyong relasyon. So, kung sa imong ganahan na nasa tulo, sir? Sa akong ganahan na ning tulo, ma'am. So, siyempre ako kuyab. Pinaka-the best, magiging ako, ma'am. Parang NMB ang kanyang katawan. Ang sarap mong titi. Sunid juga mo palitan ni sir kay para di mo magbuwang. Ma'am, need kita nga mapalitan ni. Para nga tamis kaya itong mga relasyon ba. Sa akin ko na rin milk tea. Pagpatindot dito sa relasyon daw matod pa ni ma'am. So, need kita nga mapalitan yan. So, asa man imong gustuhan ni sir? Kanina lang dark choco, ma'am, kay parang dili mangit-ngit ang relasyon ba. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumali. Okay, wait lang sir ha, kay ako na ning kutawon. Ma'am, unsa man ma'am, dugay pa na? Huwat sa good sir. Nakapaabot man gani ka ni ma'am nga usa na katuig kani babang milk tea nga usa ra ka minuto buhaton. Sir, oh. Salamat ma'am. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. Pagsaad kung dili mong matuman para di ka masalitan. Tasa. Kailan man ni sir? Kailan ni anak ma'am? Unsa man na siya? Kailan anak ma'am?